The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipanginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, ato unang sublion sa pagbatbat kaninyong pipila ka mga bersikulo. Ang Santiago 4:14 nagingon, wala ka mamasayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma, sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Diha usab sa Salmo 39:4, O Ginoo, paybalua ako sa akong katapusan ug sa gidugayon sa akong kinabuhi. Sayri ako kanus ang matapos ang akong kinabuhi. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Now, in preparation for our study of the Word of God nining adlaw, the next few moments will be devoted to silent prayer, the objective of which is to make sure that we are filled with the Holy Spirit as we approach the Word of God. Silent prayer gives you the privacy of the priesthood and makes the option of rebound possible if necessary. Apanalang kanimo dili pa magtotoo, gidapit ka sa paghimog desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Busa sa hilom magampo ta. Let us pray. We thank you, Father, for your wonderful sense of humor, for your faithfulness, for your relaxed mental attitude toward us because of grace, for the fact that you love us on the basis of your character without compromising that character, for the fact that you have never compromised your character even once in loving to the maximum the worst believer who ever lived and the best. We thank you, Father, that grace found a way to accomplish all of this. As we continue to study this great grace gift from Jesus Christ, may God the Holy Spirit enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga suki, mga higala, mga igsoon diha ni Kristo. Aniyan na sab kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Ug kita dunay bag-o na nga uluhan sa atong pagtulunan
nga divine guidance. This is the doctrine, doktrina kini sa Dios nun nga paggiya o agak sa mga magtotoo, iyang mga anak. Mo kini ang atong dugukan sa atong pagatunan nining adlaw. Busa, have an open mind so you can grasp every single point of doctrine nga atong pagaisgutan nining adlaw. Busa, sa wailangan, magasugod kita. We already said, unat sa tanan, nga ang Kristohanong pagkinabuhi, paagi kini, protokol kini sa Dios, ug usa kini kamatang sa pangunahuna. It's a mental attitude. That mental attitude which pleases the Lord. Okay? So, mao kini ang atong baruganan ingon nga mga Kristohanon. Og dili kita makakinabuhi nining maong matang sa dili kasagaran nga panghinabuhi. It's a unique, okay, sophisticated nga matang sa pagkinabuhi. Busa gikinahanglan nga kita magasunod sa pamaagi sa Dios, sa iyang mando, sa iyang sugo, iyang mga pahimangno. Kay unsa man nato pagkinabuhi nining maong matang sa talagsaong panginabuhi kon wala kitay giya gikan kaniwa kitay Dios nun nga pagagak, ug kini mahimo lamang kon nagapadayon kita sa pagtuon sa iyang pulong. Kay diya lamang sa itong pagtuon sa iyang pulong nga atong makatunan kining maong matang sa dili kasagaran nga panginabuhi o a unique Christian life. So mao na nga kita nagatuon niini karon. Unsa may pasabot o guidance kung mangutan ako kanimo. Ang guidance maong paggiya, pag-agak o pagtultol. Okay? So mo ni ang atong paghubad nining divine guidance. Dios nun nga paggiya o pag-agak o pagtultol. Okay. Ang matag usa ka tawo nga nakadawat na kang Ginoong Hesukristo ingon nga Dios ug manluluwas. Usa na siya ka personal nga tinugyanan sa anak sa Dios. He is a personal representative of the Son of God. Gitawag na siya karon og usa ka embahador alang kang Kristo, and an ambassador for Christ, usa ka pagsaksi, usa ka saserdote, o usa ka magtotoo. Mao ni ang iyang mga titulo. Apan, whatever the title, ang kamatuoran klaro kayo nga. Just as Jesus Christ represents every believer dito sa tuong kamot sa amahan, mao sabang matag magtotoo nagarepresentar sa anak sa Dios dinhi sa yuta. So, in order to represent Him effectively sa usa ka epektibo nga pamaagi, ang matag usa nga natawo na pag-usab must be guided by God. Gikinahanglan nga siya giyahan o tultulan o agakon sa Dios. Now, to this end, ana kitay saad diha sa Isaiah 58:11, Isaiah 58:11. Nagaingon kini sa in-English. Sa in-English nako ni basahan. And the Lord will continually guide you and satisfy your desire in scorched places, and give strength to your bones, and you will be like a watered garden, and like a spring of water whose waters do not fail. Now, ang Diyos nun nga pag-agak, the divine guidance, doktrina kini
sa pagdeterminar sa kabubuton sa Dios alang sa imong kinabuhi. Ang Griego nga pulong diha sa Biblia alang sa will o kabubuton, telema, mao kini ang Greek word. Telema, T-H-E-L-E-M-A, telema. Now, sa dihang gamiton kining pulong telema with reference to God's will alang sa usa ka magtotoo, na kini mabasa sa Roma 2:18. Kung imong kopyaon ni sa imong notebook, mahimo. And just make it quick diha sa imong papel o imong notebook. Okay. So akong malikon nga, sa diha nga gamiton kining pulong nga telema alang sa bahin kini sa kaubuton sa Dios alang sa magtotoo, ana mabasa ka na sa Roma 2:18, Efeso 1:1. Kini it refers ngadto sa tuyo o plano nga gidisenyo sa matag magtotoo in eternity past. Okay? Now, usa sa mga dakong kalibog nga ang usa ka magtotoo mo atubang. One of the greatest dilemmas, okay, that any believer faces, mao kini. Unsa man ako pagkahibawo sa kabubuton sa Dios? How can I know God's will? Daghan magimungutanan nini. Ikaw nga bag-o pa nining pagdungog nining atong Bible study through the YouTube, tinod, mangutana gyud ka, how can I know God's will? Unsa man ako pagkahibawo? How can I be guided by Him? Unsaon man nga ako maagak o magiyahan niya? Unsa may kabubuton sa Dios alang kanako kung bahin nag mga krisis o mga kanang kalisod o mga pag-antos o suliran nga akong atubangon. Now, sa tibuok bahin ni sa balang kasulatan, throughout Scripture, ang mga magtotoo are continually exhorted nga pasidanan sila sa pag-ila sa kabubuton sa Dios. Efeso 5:17 nagaingon, so then do not be foolish, but understand what the will of God, will of the Lord is. Mao ka nagisulti sa Efeso 5:17. Now, ang usa ka Kristohanon nga way alamag, wa siya kahibalo sa kabubuton sa Dios, gideklarar kini siyang usa ka, I don't know, sabi ni Visayan, fool. He is a fool. Usa ka buang tao. Okay? Sorry to use that word. Nga mao magyunambot na itong paghuban nini. Akong balikon nga, a Christian who does not know God's will is declared to be a fool. Now, one of the most detrimental failures sa Kristohanong kinabuhi mao ang pagkaway kahibalo sa kaalam o understanding. Ang Diyos nun nga pag-agak is the communication of divine will. Kanang pag-ila o pagpasabot sa Diyos nun nga paggiya pinaagi sa unsa. Diyos nun nga pagpadayag nga pinaagi sa pulong sa Dios. Therefore, it should be obvious nga ang Diyos nun nga pag-agak kinahanglang gibase kini sa Biblia diha gyud sa pulong sa Dios. Kay mao man kini ang una ni Ginoong Jesucristo. Sumala sa 1 Corinto 2:16. Unsa man gyud gisulti diha sa maong bersikulo? It says, for who has known the mind or thinking of the Lord, that he should instruct him? But we have the mind or thinking of Christ. Karong mga adlaw, karong mga panahon na,
The only way to know positively kung unsa ang kabubuton sa Dios is for your life to hear and understand Bible that mao bitaw ning sige na to pahinumdum kanimo. Ato ning gisubli-sublis makadaghan. Okay? Nga the only way to know positively kung unsa ang kabubuton sa Dios alang sa kinabuhi mao ang pagtuon sa iyang pulong. Unsa gisulti sa Roma 8:14. For all who are being led by the Spirit of God, these are sons of God. Kay kining maong bersikulo, we are introduced to the Holy Spirit in relationship to guidance kung bahin na sa pag-agak o pag-iya. At timan ikini, okay. I want you to take note of this, that walay Diyos nun nga pag-agak apart from knowing the Word of God. Okay? And being controlled by the ministry of God, the Holy Spirit. Mao ni ang may nungdanong mga butang pagtuon sa pulong sa Diyos. Una ka mo tuon sa pulong sa Diyos, kinahanglan napunan ka sa Espiritu Santo. Kay ministry man na sa Diyos Espiritu Santo. O paglangkob nining duha together, kining maong basics sa espirituhanong pagkinabuhi mao ni langkob the cornerstone for the three mandates of divine guidance. Okay? Unsa man ning mga mandates, mga mando sa Diyos nun nga pag-aga. Una niini ang imong pagpailalom sa kabubuton sa Diyos. Roma 12:1 nagingon, I urge you therefore, brethren, by the mercies of God, to present, now ang Grigong pulong, paristemi, to present your bodies a living and holy sacrifice, acceptable to God, which is your spiritual service of worship. Roma 12:1 kana. Kining present diha. Kanang presentar niining maong bersikulo, mao kini sama kini sa Grigong pulong nga paristimi, kining present. O kini mabasa usab nato di sa Roma 6:13, o kini nagkahulugan sa pailalom nimo, to place yourself ubos sa kamanduan upon orders to God, or sa pagpailalom nimo sa kabubuton sa Dios. Sa dihang magasabutan niini, we know that dili kini usa ka inunta one shot decision nga mo submit ka nga to sa Dios, nga kini nagagarantiya og submission forever after. Kay ang submission, okay, ang imong pagpailalom, pagtuman, is an ongoing chain of decisions. Ang sabot-pasabot. Nagapadayon mangod ni. Okay? It's ongoing chain of decisions, mga desisyon nga itong paghahimon throughout the course sa tibuok nimo nga kinabuhing Kristohanon dinhi sa yuta. Now, dili kita mohimog desisyon sa kabubuton sa Diyos alang kanato. Rather, siya ang modesider sa iyang kabubuton alang kanato o magagiya kanato step by step. When we are in fellowship, kung kita anahas pakig-ambitay sa Dios. John 15:16. So gikinahanglan ang atong pakig-ambitay sa Dios aron kita magiyahan sa Dios. Kasabot ka? Kinahanglan nga natay pakig-ambitay. Nainahibaw naman kagunsaon ang pagi. What is the protocol? Or ingnon ta agenda? Unsa man nimo pagpapuno sa Espiritu Santo nga aron ikaw na ay pakigabitay sa Dios. Kay mao man ni ang mga ingnon ta proseso. Okay? Dili ka
mahibalik sa pagkingabitay sa Dios kun dili ka mapunan sa Espiritu Santo. Nga mao kini ang mga requirements. Ato naman ning gitunan ba mura man ning silbing paglabas lang sa atong pagsabot niini sa atong gisabtan nga doktrina. We must be in fellowship with God to be guided by God. Ayaw na kalimti. Now, and the only way, ang bugtong pagi nga ikaw naay pakigambitay sa Dios is to be purified from all sin. Pinaagi sa unsa? Rebound. Kung naibaw na kung pasabot sa rebound. Pagsugid o pag hinulsol, kanang kumpisal sa imong mga sala ngadto diretso sa Dios through rebound. O kining mong pagi grasya kini by which the believer in carnality mahibalik siya ngadto sa pakigambitay o sa iyang pagka-spiritual na usab. Pinagi sa unsa? Iyang paghingalan sa iyang personal nga mga sala privately to God the Father. Mao ni ang emphasis din sa the doctrine of rebound. Kini ang pagi nga kita mapunan sa Espiritu Santo o at the same time kita kanang regain sa atong pakigabitay sa Dios. Now, halimbawa na kung say gisulti sa 1 John 1:9, if we confess or name or acknowledge our known sins, He is faithful and righteous, meaning just, to forgive us our known sins and to cleanse us from all unrighteousness, unknown or forgotten sins. Ilakip na ito nakalimtan ni mong mga sala. You see, unsa nang mayroong danon gyud na imo lang hinumduman ang imo nga buhat ng masala. Yan ang usa ka ang adlaw palitan karon. So bata magsugod niya atong pagtuon sa pulong sa Dios gikinahanglan ang atong pagunsa pagsugid sa atong mga sala diretso ngadto sa Dios nga amahan aron kita mapunan sa Espiritu Santo. Kay duha ra mga kapilian natong ingon nga mga magtotoo, either we are filled by the Spirit or not. You see? Duha ra po kapilian. It's a matter of choice. You see, nga kung ana ay sala, bisa kung sang sala in your life as a Christian, you are said to be out of fellowship. Mao nay labing tinuod. Nahigawas ka sa imong pakigambitay sa Dios. O ana ka sa status quo carnality. Karnal ang imong kahimtang, imong kondisyon. 1 Corinthians 3:1-4. Wala ka na sa King James Version. And as long as you are carnal, samtang ikaw karnal ang imong kondisyon, dili gyud mahitabo for you to be guided by the Holy Spirit. Ikasubo ko nga ipaibaw nimo kana na unsa di man pud na makaingon nga ni kasubo kay sa mao magyud ang kabubuton sa Dios. Mao man niyang iyang pagi. We are not able to be guided, or it's impossible for us to be guided by the Holy Spirit as long as we are carnal. Di gyud. Busa, usa sa mga unang lakang, one of the first steps sa divine guidance, maong pagabi sa 1 John 1:9, to rebound. Ayaw na nakalimti. Mao kaniyang Yahweh. Okay? This is the key. If you are going to do the will of God, kung buot ka nga musunod, mutuman sa kabubuton sa Dios, gikinahanglan nga ikaw dumalahon sa Espiritu sa Dios. Okay? You must be controlled by the Spirit of God. Kay imposible to do the will of God apart from the feeling of the Holy Spirit. Sabta gina. Kay ang imong pag-submit
to the will of God. Nagasugod gini sa pagpuno sa Espiritu Santo kanimo. Na sa Efesios 5:18, be habitually filled with the Spirit. Now, sa diha nga ikaw mo angkon o mo admitir your known sins to God, imo ka ng hinganlan. Iya kang pasayloon. Iya kang limpyuhan instantly and completely. Barugi na, ayaw na pagduha-duha pa na. Kaya mo ka na ang pasalig sa Diyos, garantisado kuning saan sa Diyos. Sabta na, akong balikon ka to. When you acknowledge your known sins to God, sa diha nga imong angkunon, nga ikaw nakabuhat niya ng mga sala, iya kang pasayloon, iya kang limpyuhan, diha, sa hingpit yun completely. For unknown sins are also forgiven. Pasayloon po itong mga salang nahikalimtan nimo. Sa diha nga ikaw nagakumpisal at the point of naming your known sins. So, ikaw may balik na usab sa imong pagkigamitay, immediately your soul is controlled again by God the Holy Spirit. Diha. Kontrolahon na po ka, dumalahon na po gadayon sa Diyos Espiritu Santo. And balik na pagka-spiritual. You are back in status quo spirituality. Now, you see, the only deterrent nga babag din to the Spirit's control, mo ang sala. Busa, ang pagingalan sa imong mga sala, maora na'y bugtong nga gikinahanglan alang sa imong pagpapuno ng Espiritu Santo. Kaya ang mando nga ikaw magpailalom nga to sa kabubuton sa Dios, ana man na gilatid man kana diha sa Roma 6:13. Unsa gisulti diha? And do not go on presenting paristemi the members of your body to sin as instruments of unrighteousness, but present paristemi yourselves to God as those alive from the dead, and your members as instruments of righteousness to God. So, ang mechanics din, by the way, ang paagi sa pailalom nimo sa kabubon sa Diyos, mao ang pagkumpisal. 1 John 1:9. Mao lang ni ingnunta, these are simply two sides of the same coin. Now, ang imong pagpailalom sa kabubuton sa Diyos, dili ni is not demonstrated in one particular moment, dili, or from one particular incident, but kundili having the will of God as the consistent rule for your life. Consistent. Mao ang imong pagpili nga ikaw magpailalom sa kabubuton sa Dios, to be final even before you know what His will is. Dili man question of being willing to do one thing. It is a question of being willing to do anything. Kasabot ka? Imposible ang atong pagpailalom sa kabubuton sa Dios without the feeling of the Holy Spirit. Ayaw na ang yun din taon kalimti. Imposible. See? Dili yun mahimo ang atong pagpailalom sa kabubuton sa Dios kung dili kita mapunan sa Espiritu Santo. And it is impossible to know the will of God hangtod nga katuna nimo mahibaw-an nimo ang pulong sa Dios. Nakita nimo unsa ka manungdanon kini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios. Mao kadto ang una, okay? Mao kini ang una nga mandate. Kaya atong gisgutan maning 3 mandates of divine guidance. Ang una, pagpailalom nato sa kabubuton sa Dios. Karon mo adto ta sa ikaduha. Know the will of God. Sayri, hibalui
makatuni ang kabubuton sa Dios. Asa nito makatuni ang kabubuton sa Dios? Diha sa pulong sa Dios. Diha sa Biblia nga naa ang nasod ang mga huna-huna ni Ginoong Kristo. Ang una-una sa Dios. So, ang Roma 12:2 na po nagaingon. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what the will of God is, that which is good, divine good, and acceptable, well-pleasing, and perfect, complete. Okay? So, diba nito, Roma 12:2. Now, along with this verse, uban nini mong bersikulo, every command from the negative standpoint, do not be, nagauna ni, kaninegatibo man ni standpoint, do not be. And from the positive standpoint, do you not know? Okay? Kini sila is an encouragement to know the will or the word of God, the will of God and the plan of God. See? Nagikinahanglan na itong may bawaan ng pulong sa Diyos, kabubuton sa Diyos, ang plano sa Diyos, and is therefore essential. Gikinahanglan yun ibililhon kini, mayong danon kining maong mga mando of guidance. Kay sanglit ang Biblia, mao man ang tinubdan of the known will of God, whether by direct statement or by deduction from doctrine. Ang atong kasayod o kahibalo sa iyang kabubuton, gibasihan kini on an understanding of the Word of God. Mao man gyud na ang paagi. Sa man nimo pagkaila sa kabubuton sa Dios kung di ka magtuon sa pulong sa Dios. So, ikinahanglan ang daghang ingon ta maximum amount of doctrine, mga techniques, mga saad, understood, kini mo resulta in the ability to be guided by God. Now, to settle questions and problems nga wa mahilati diya sa Biblia, ang magtotoo, gikinahanglan niya must go from known to the unknown. Now, anatay hingpit nga ilustrasyon nini diya sa algebra. This is an illustration. X equals the unknown factor. But X cannot be determined without known factors around it. Now, samtang ang X unknown, sa diha nga atong ibutang ang known factors around it, madeterminar nato unsa ang X. Gusto? Now, por ejemplo, nalang ko'y ihatag ni mong pananglitan. Kung ang 2x equals 10, what is X? Ano ni pangutana? Ang balikon. If 2x equals 10, what is X? Well, ang tubag, X equals 5. Okay? Now, ang hinungdan nga nung nahibaw nga ang X equals 5, tungod kay we have known factors diha sa hulagway diha. Known factors mao'y magadeterminar sa kahulugan sa X. Sabot ka? Now, the known factors as far as divine guidance is concerned are all found na diha makiti, mabasahi, mailhi, masabti diha sa pulong sa Dios. Kay with the known factors diha sa Biblia, ikaw makasabot sa huna-huna sa kabubuton sa Dios in every detail of life. Now, napoy hemplo, pananglitan. Ang usa ka known factor is found na makita nimo diha sa 2 Corintios 6:14 nga diin giingnan ka,
Do not be bound together with unbelievers. Now, kini nagadala, this brings up the matter of guidance. Bahin sa kaminyoon. Divine guidance in marriage. Whom should you marry? Kinsa may angay ni mong pakaslan? Or when should you marry? Kano sa amang ka magminyo? Unsa mang matang sa tao, pagkatao, ang imong minyuan. And there are many other questions involved. Daghan. But one thing, usa ka butang definitely known from 2 Corinthians 6:14. You may not marry an unbeliever. Okay? Now, kini is directly stated to be against the will of God. Supak kini. Pagsupik kini. Pagsupak kini. Whom then should you marry? Mao na pangutanan na sunod. Kinsa may mong minyuan. Now, this answer must be determined. Kinahanglan hibaw-an nimo by a combination of known factors of the Bible uban sa pagpuno sa Espiritu Santo. Now, daghang mga butang nga ang Biblia directly mandates to be God's will, or conversely, not to be God's will. Now, naubang mga butang nga not directly stated, kinahanglan kini must be determined by a rational conclusion from doctrine resident diha sa atong kalag. Okay? Og niini pagiha, we are able atong ma-determinar at any point and under every circumstance exactly what God's will is. Atong may bawan yun sa tukma. Apan hinumdumi katong prinsipyo. You cannot know the will of God apart from knowing the Word of God. Dili nimo mahibaw-an, makatunan ang kabubuton sa Dios kun wa kay pagtuon, kanang katon sa pulong sa Dios. You cannot know the will of God apart from knowing the Word of God. Mao ni atong gibuhat. We are studying the will of God. Likewise, sa mga pagkabutang, it is impossible to do the will of God without the power to execute it. See? Imposible po sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos kung wa kitay gahom sa pag-unsa tuman niya na. Kining maong gahom is provided by the filling ministry sa Dios Espiritu Santo. Mao kini usas mga hinungdan. Believers are exhorted to rebound, gimanduan, gipasidanan. Okay? Inon lang to gimanduan. They are exhorted to rebound. Study the Word of God daily. Ito ginag-emphasize ning daily. Na nimo mo tuman ka ba niya na kay mando magini sa Dios. We have to study the Word of God daily, adlaw-adlaw, dili sinimana, dili binuan, adlaw-adlaw, and expose yourself to Bible teaching as much as possible. Na ikaw na kanang nahiluna na gyud sa kanang maong paagi, mao na imong naandan, okay? Mo na ikaduha nga mandate sa divine guidance, knowing the will of God. Now, mo ta si katulo. Noon, dili pa ikatulo. That's right. Ang sunod mao nang giingon og grow in the Word of God. Unsa maning mando, unsa man nang bersikulo. Segundo Pedro 3:18. I hope nga na-memorize na ginanimo ning tuhop na gina si imong kalag. Segundo Pedro 3:18.
apan patubuon kita sa grasya o kahibalo ni Ginoong Hesukristo. Manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Ang grasya, mao kini ang giingon sa English og sum total of the plan of God. Mao ni kinatibukan ang grasya. So, if you are in the will of God, kung naa ka sa kabuton sa Dios, anaa ka sa plano sa Dios. Samtag yun, ha? So, sa diha nga naa ka sa plano sa Dios, gikinahanglan nga ikaw motuman na sa kabubuton sa Dios. A full knowledge of and compliance with the will of God cannot be acquired. Dili nimo kanang angkon apart from stability and spiritual growth and maturity. You see? Ang divine guidance, ang Diyos noon nga kanang giya o pag-aga. Okay? Divine guidance involves one step at a time. One step at a time. Anam-anam. Each step, matag lakang nini, must be growth and advance in the spiritual life. Ninomdong ka ba spiritual kanang ang tulo ka level of spiritual growth? Unsa man? Ang una, baby believer. Kaduha, adolescent believer. Katulo, mature believer. Okay? Unang kanang ang maong imong pagkabata. Bago ka pang natao pag-usab. You are a newly born again believer. So magsugod ka sa mga basics, mga sinugdanan ng mga pagtulunan sa Biblia. Nya sige kag tuon daily, on a daily basis. Hangtod makabot nimong adolescent level. Sa Visayan, ato na ning gisusi, mo ni imong pagkahingkod. Okay? Hingkod mo na level pagkahingkod adolescent. Sige gyapon, hala padayon gyapon. Keep moving padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Hangtod makabot na nimong ikatulo nga maong kinatumyan. Nga mao ang espiritual ng pagkahamtong spiritual maturity. Okay? Mature ka na. Hamtong ka na espirituanon. So, akong balikon nga ang Diyos nun nga pag-agak lambigit kini one step at a time. Matag lakang must be growth and advance in the spiritual life. Actually, kining tulo ka mga mando sa paggiya, dili ni sila kanang mabuwag, they cannot be separated. Tungod kayang matag-usa nila dependent upon the others. Nagaagad usab sa uban. So we must submit to the will of God. Pinagi sa pagpapuno ka nato Espiritu Santo, gikinahanglan ang atong kanang kat-on sa kabubuton sa Dios, pinagi sa pulong sa Dios. O we must have spiritual maturity. Aron sa ingon niya na kita makatuman sa kabubuton sa Dios to the maximum. O ang atong pagkapakya sa kanang tuman ni ining tulo ka mga mando pinaagi sa atong pagkakarnal, pinaagi sa atong pagkaignorante, way alamag o lack of spiritual growth, kini mo'y makababag. Okay? Makababag ka nato from doing the will of God for our life. Kasabot ka? Mao ni makababag. See? Okay, mao na ang tulo ka mga mando bahin sa divine guidance. Karon mo tas categories, mga kategorya sa kabubuton sa Dios alang sa matag usa ka magtotoo. Now, ang question sa kabubuton sa Dios for each individual believer nahog kini sa tulo ka kategorya. Okay? Ang una ni kategorya mao nga
unsa may buot sa Dios nga akong huna-hunaon. What does He want me to think? Kaya mo ni una. Ikaduha, what does God want me to do? Unsa may buot sa Dios nga akong pagabuhaton. Ugay katulo, where does God want me to go? Asa man buot sa Dios nga akong adtuan. So kining tulo ka ingnon ta kategorya sa kabubuton sa Dios alang sa individual believer. Ang una, akong balikon, viewpoint will of God. Now, mo ito lagi akong pangutana, unsa may buot sa Dios nga akong huna-hunaon? Well, obviously, ang buot niya nga imong huna-hunaon, mao ang iyang huna-huna. Divine viewpoint. Okay? Ang doktrina sa Biblia, nga naa na sa imong tuong bahin, sa imong kalag, mao nay divine viewpoint. Diyos nun nga panguna-una. Now, hence, kini will correspond with the second mandate of divine guidance. Know the will of God. Nana sa Isaiah 55:7-9, Proverbio 23:7, Segundo Corinto 10:5. Now, ang atong kaligon nagagikan sa pulong sa Dios. It comes from the Word of God. Now, in ourselves, we are weak. Maluyahon kita sa atong pagkakita. Ang doktrina sa Biblia, mao kini ang backbone of the soul, nga mao kini magasuportar sa atong espirituanong panginabuhi. O garon atong masabtan kining pangunahuna sa Dios, we must store up doctrine in the right lobe. Kinahanglan atong ipundo diha sa atong tuong bahin, sa atong panghuna-huna, so that it guides all our decisions. Okay? So mo ka na ang viewpoint will of God. Adto tas operational will of God. Unsa may but sa Dios nga akong pagabuhaton. Kini ginganlan ni operational will of God. The operational will of God lambigit kini sa tanan that a Christian should and should not do aron sa paghimaya sa Dios. Kaya ang listahan nini talaan sa mga do's and don'ts, ang gidili o ang pagabuhaton, kini nagalakip many wonderful things found in the Word of God. Diya sa rebound, mao ka na. Rebound, the feeling of the Holy Spirit, pagkat-on sa doktrina, ang ginganlan na to kanang pagtuo nga nagdala og kapahulayan, faith rest technique, ang atong pagkupado kang Ginoong Jesucristo, bahin sa pagampo, sa atong pagsaksi, ug uban pa. Okay? Ang mga requirements alang sa pagtuman sa kamubuton sa Dios are the first and second mandates of divine guidance. Unsa man tong first and second? Submit to the will of God. Atong pagpailalom sa kamubuton sa Dios. O ang ikaduha, know the will of God. Sayri, katuni ang kamubuton sa Dios. Okay? So mo ka ng operational will. In other words, paminaw, kining operational will of God answers the question, what does God want me to do? Mao nay pangutana. Unsa may ipabuhat sa Dios kanako? Operational man. Now, ang naga-appeal lagi kining tanan, kining gisgutan ni naga-appeal kini, this involves everything na ang usa ka Kristiyanon angay og dili mubuhat, should and should not do
to glorify God. Kaya na may mga do's and don'ts lagi. Gipangdili, ug naapoy gitugot. Okay? No, ni. This, kanigya, appeal na ni. This includes many wonderful things nga na atong sayran diya sa pulong sa Dios. Ang atong pagkumpisal, atong pagpapuno sa Espiritu Santo, ang atong pagtuon sa pulong sa Dios, ang pagtuo nga nagdalag pahulay, nga pamaagi, ang atong pagkaupado ni Kristo, ang atong pagampo, ang atong kanang sangyaw, o daghan pang mga uban. Kay kining mga requirements for doing the will of God, mao man kini ang una o ikaduha nga mando niya sa divine guidance. To submit to the will of God and to know the will of God. Kasabot ka? Okay. Anto tas ikatulo. Geographical will of God. Ikatulo na ning kategorya sa God's will alang sa matag usa ka magtotoo. So, ang geographical will of God karon answers the question, where does God want me to be? Asa man ang buot sa Dios nga akong adtuan. Now, kining maong kategorya, may kalabutan kini sa lugar, dapit, location. The geographical will of God, hinoon, is never considered apart from the operational will of God. Appeal man eh. Now, sa diha nga mga magtotoo are doing what God wants them to do, then they will eventually wind up in the place where God wants them to be. Right? Now, kitang tanan nakasabot nga ang paglatas nato og ocean or going to a foreign country does not make one a missionary. Dili man makahimos usa nga misyonero. Ang operational will of God, kinahanglan mo una og must come first. Now, ang mga Kristohanon, mahimo lang sila mga misyonero by first of all, unas tanan, kanang sangyaw sila sa ilang kaugalingong dapit in their own circumstances. Ang usa ka magtotoo nga dili mo sangyaw at home sa iyang dapit will never witness abroad. Nga diin ang conditions are much more difficult. Kasabot ka? Anha kita mo sugod sa atong right in our backyard ang buot pasabot. Atong lugar. Unahon na to. Kaya ang ikatulong mando sa divine guidance, mao man ang grow to maturity. Kini is definitely correlated with the geographical will of God. Now, nainindot kayong paghulagway ni ining geographical will nga na suod kini sa libro ni Jonah, the book of Jonah. The will of God for Jonah was pag-adto sa Nineveh nga diin gimanduan siya nga mo sangyaw siya sa maayong balita sa kaluwasan dito. Inay mo adto siya sa Nineveh, sakay manon siya sakayan paingon sa opposite direction. Dito sa lahi nga iyang giatuan, he was finally thrown overboard. Gihagbong na nun siya sa dagat, swallowed by a great fish. See? Ang nebaw na sa istorya niya na. Eventually, siya was vomited unto dry land. Gikusipan siya. Gibuga. And then, he proceeded to go to Nineveh. Now, ang dakong problema gud ni Jonah, mao katong ang iyang way kanang gusto ba, his unwillingness to execute pagtuman sa non-geographical will of God. Another problem in geographical will
kadtong kanang giatubang ni Jacob, when it was time for him to go down to Egypt. Okay? Panahon ng niyang moadto siya sa Ehipto. Si kini sa Jacob, nagunahuna, it was wrong for him to leave the land. So, ang Diyos nagaingon, in effect, nagaingon niya, do not be afraid, Jacob. Akong kabubuton nga ikaw moadto sa Ehipto at this time. Apan imong pamilya will come back again. Na sa Genesis 46, 1-4. Si Pablo, diyan sa mga buhat 16, versikulo 7, buot siya nga moadto sa Bithynia. Apan ang Dios mipugong niya because he wanted Paul. Buot sa Dios nga moadto sa Pablo sa Pilipos o si Pedro dito sa Bithynia. Okay? Si Pablo adto sa Pilipos, apan si Pedro dito sa Bithynia. Mao na. O lain usab si David Livingstone kadtubang bantugan nga misyonero sa naghinapos ng siglo. Buot siya moadto sa China. Apan siya gipugngan. Pinagi niya itong gubat tali sa Inglaterra o sa China. Samtang ang kabubuton sa Diyos alang kang David Livingstone to be in Africa, since it was God's will for David Livingstone to be in Africa, not China, ang gubat dito sa China made it impossible for him to be in that country. Mga nagapugong niya. You see? Consequently, yun sa resulta, the geographical will of God for him was accomplished in this way. Now, Adoniram Judson started out for India, but officials would not let him land in Bombay. Kay, nahibaw ka, ang Diyos, buot niya nga siya moadto sa Burma, kani si Adoniram Judson. What appeared to be a problem of immigration was actually a question of the geographical will of God. You see? So makita nimo kanang mga kalihukan niya na. Kita nimo unsa ka lantip gyud ang Dios. God is a genius kung makita nimo na. So ato ning ipadayon ugma adto kita padayon diha sa pito ka mga butang nga gideklarar nga mao na ni general will of God. Kini nga atong pagpadayon niini maglakip sa daghan pang mga puntos doktrina ngay natong masayran. So I hope magapadayon kita sunod kanini nga atong series kapag tuon ayaw si piyata ang sumpay nini. Dupot yun nini kay nindot kay ning maong pagtulunan nga daghan ta makatunan nga mga ehemplo o mga pananglitan nga atong mga pagtulunan nga ikadugang na sa atong napundo nga mga doktrina nga niya na sa atong kalag. Kini mo atong gamiton sa atong pagkinabuhing Kristohanon kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios ing kasubo ko wala gyoy function ang imong pagkakristohanon. Busa ang Dios nagatanaw klaro kayo tataw kayo sa iyang pinagi siyang omnisciente unsay na sa atong kalag, unsay na sa atong pangunahuna. Iya bang pangunahuna bas kalibutan. Mao kini ang hatagan o pagtasal to be evaluated sa panahon nga moabot na kanang ang event of God's prophetic timetable nga mao ang rapture nga mao na gipaabot ka natong mga magtutuo nga moabot
as soon as possible. Kini, of course, it's undated. May pizza pan. There is that doctrine of imminency. It is imminent that it will happen any moment, any second, any month or year or years. Kaya undated man. Mao na ang Dios nagamando ka nato. Andam ka nun eh. Kaya inikabot ni is just like a thief of the night. Musa, kita gimanduan sa Dios nga iyang mga anak, magandam kita kanunay mo na nga sige tagtuon siyang pulong daghang mga doktrina nga itong tunan, pagaduputan sa pagtuon, pagtutok, pagkaton, aron mao kini ato magamit sa atong adlaw-adlaw panginabuhi. Buhan kita himong mananaog ngadto sa tubangan sa Dios. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga session sa among pagtuon sa imong pulong. Inaot nga na silsil na namo o Dios ang imong mga pagtulunan nga sarang namo magamit sa mga daw panginabuhi. Salamat o Dios nga kining tanan grasya ini among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat uban ni kami sa among pagbuwag ng adlaw. Ilikay kami sa mga kabilingkan, dada kami pagbalik dinhi. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum o pagtubo diya sa among pulong. Buwahan kami makatungtong, makakabot. Yan ang among tumong nga maong spiritual maturity. Diin makaangkon kami sa capacity for life, for love, for happiness, for blessings nga ikaw mahimaya pagkakabot namon yan. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.